Alas 7:01 sa atong oras mga kagay. Uy, grabe ang trending katong nahimong gibuhat nga community pantry tana ni Angel Locsin. Ipakita na to sa screen B. Taas kayo mga alas 3 pa lang sa kadlawon perting taasan na sa linya. Siyempre Brad, sa tinud-anay lang sa Manila Brad. Dugay na biyang lockdown. Lisod gyud panahon. Perting gutumang mga tao yun. Tagi-announce pa. Doble pa imong purpose na makita pa nimo si Angel Locsin sa personal. Yeah, Tapos makadawat pa kag ayuda. grabe ko Oh, tanawa. Oh, tanawa ang kuan ninyo. Og kabalo ka ang naitabo din na naapagyoy namatay mismo kay nakuyapan didto sa kanang giingon nga kadyo lang ako sa ning i-mute din kadyo lang. Na. Yun no. Kay gipost man, see you tomorrow. Di siyempre, artista. Susperting daghana. Kabalo ka, dito na lang daghana ni Ani Dayon nga mga komento. Siyempre, ang uban, niingon nga nindot kayo kay siyempre ang pagtabang. Muna itong ganahan. Ang purpose, Ang hinabang. purpose, ang tumuog tinguha nga sa pagtabang, okay kay ginagyan. Kita, saludo kita ng mga tao nga kanang gatabang. Matinabangon. Kaya lang, tungod lagi sa protocols. gi-announce, anak, at the end of the day, napagyapon ng pandemya. So kung tanaw nimo, tanawa sa screen nato Brad. So wala na social distancing. Nawala ang social distancing mo to na pero nag-facial ng Christmas man no? Problema kay na may social distancing dapat. Nagkagubot, nakuan dito na dayon, nagsugo na dayon ang kwantanan. Issue. So nagsugo na dayon nga nay mga pro ug nay mga bashers dayon si Angel Locsin. Kabalo ka, ani na siya no. Again, ako para nako no. Gwapo kay intention yun. Kani nga mga panahon sa pandemya mo gini ang panahon sa pagtabang. Diyan ni mo makita ang matinabangon mga tao. Naman at least, kay plana karon nga nakalisod ang panahon ha? Kay kabalo mo sa Manila, kita swerte ta diri sa Mindanao bay. Kita mangod diri sa Mindanao. At least kita diri kung gulay-gulay lang pwede pa ta makatanong og talong. Na-perme. Sa Manila Brad, lisod na kay na Brad. Dito Brad ang yuta dito Brad halos makapalit lang kag tanom naras arinola nila ginabutang. Wala tanom na. Mo nandito sa ilaha, lisod kay ng kanang pakanon na lang kita diri aswerte pa ta sa Mindanao, kay dool pa ta sa mga Misamis Oriental na pa yung mga isda. Dool pa ta sa Bukidnon, ang ila gani ang saging lisod na mahal na. Tinod. Mo nang nag-expect jud ta nga ang panawagan ni Angel Locsin dumugon gyud na. Kaya lang mo lang lagi nahitabo. Para sa ato Brad ba, kanila nga sa unang panahon nata sa MOR. Ang sad-sad manggaling. Makipag-coordinate manggaling ta sa tanod. Police. Kay what if nay magsumbagay? Kapila na magina nahitabo sa atong nay mga sad-sad na mga hubog. Say na pay magpinusilay, nay mo responde. Kita sa una sa dapat sa IBS sa una, bisa pag barangayan na diha ha. Kailangan na ginay fire na ay security, na ay ambulance, na ay fire department, Fire department. Nakita na dili kita pwede nga mo proceed og mga napaitoy mga kanang nurse para tapos wala gali ni artista. Kami ra gali artista ng barangayan. Ator artista sa Cagayan gani. Artista, dili pa kay na national artista. Kana Angel Locsin. Kabalota ilado sila. So mo lang na nang itabo karon. So dagay bashers, dagan po iko natunga ang mga tao. So normal daw na kay. So karon mo nang naitabo nga nangaypasaylo si Angel Locsin sa katong pamilya nga namatay. Tapos siyempre mo nang karon ingon na po ng government nga please basta may ani ato ning i-coordinate, ato ning sabutan kung unsay dapat kay tanawa pre ana nay may tabo. Ang social distancing nalimtan na nato. Ana ba. So wala gi para nako dili save ang pagtabang ni Angel Locsin dili na sayop. Gwapo kayong intensyon. Ang iting para sa ako dili lang ginisipyat pre ani ang coordination ba. Pero dili og ang kalisod ang isgutan ang tao bisan usaon magpugong di na mapugong. Mao galing. So kailangan nay koordinasyon. Siguro nangita baka lain area nga mas luag or naghatag na baka priority para limited ra gyud kay di magini mo matagaan ang tanan. Kana dili man ang community pantry magandang idea dapat kung for example Kauswagan para na sa community Barangay sa Kauswagan mo bitong gitawag og community. Problema ni kay gi-announce man nimo sa Facebook sumalamang may mga tagalaing lugar ni gasok padulong dia. Busa atong question of the day. Tinuod ba si Bernie Mudagan? Oy dili.
Di na mo, de. Di na mo. Abi na ko, angayan ba siya mahimong konsiho sa bayan? Si Angel Locsin mo itong istoryahan. Si Luksin. Ang atong poll question is, gipagnanasa, naba kay pagnanasa ni Angel Locsin. Pila ka kusog ang imong nahurot atong panahon ni Angel Locsin. Unsa ka to nga yera nga consistent sa number 1 sa FHM sa una? Ay grabe na ba? Number 1 6 years star gina si Angel Locsin. Mga year 2000? Mga bango. Kabats-kabats man niya na. Ha? Kabats-kabats. Oh. Pila kabok imong gisawilik. Nabuslot ba ang dingding? Kapila ba ka naglamulamo na libang tungod kang Angel Locsin? Diyan, ang question na to. Sayop ba, para ninyo mga kagahi, kani walay ko na, sayop ba ang gibuhat ni Angel Locsin? Oo! Sayop kayo. Nawala na ang mga protokol tungod siyang gibuhat. Number 2, dili. Nitabang ra siya. Kasi purpose, pagtabang. Ikatulo, wa ko'y pakialam ni Angel Locsin, nangita kog kumaker para sa akong loan. Muna perminti ikatulog yun. Nagyo na siya. Nagyo na perminti ako Nagyo na siya, pakialam. mawala. Sayop bang gibuhat ni Angel Locsin? Oo, sayop. Kay nalimta na ang protocol. Ang ikadua, dili oy. Ang Pagtabang yun na. nagtabang raman na siya. Ikatulo, wa ko'y pakialam, nangita kog kumaker para sa akong loan. Nanawag lang ito si Marlon sa ako.